I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Asa man ta ka lang ka? Gusto ko lang sugdan sa pagtuman ng akong gitahas sa akong kaugalingon. Napangitaon si Amaya. Aron unsa? Pakonsensyahon siya? Para lion niya si mama? Mayo ka kun ingon ana nga atong buhaton love? Dili ka nga mas maayo nga sa kaugalingon gid ang kabubuton ang iyang pagpakita og usab ni mama. Look, sweeto ko sa timpla sa utok atong igsuona. Rebelyo si Amaya. Og dili gusto diktaran. Maubitaw nga, wag yung ko'y hunong sa pagpasabot ni mama na sa hinay-hinay lang yun dawaton ang tinuod niya kolor ni Amaya. Ang akong gusto nga, pasagdan lang gid niya. Kung kanusa siya hinumduman ini, kaysa silutan pa ang iyang kaugalingon sa pagbati og kaguol ug kahingawa. Kalimtin lang una ng imong plano lang ga. Pangandam, kay karon adlaw akong sugdan sa pagtuman akong gisaad mo usapan. Ha? Sige na. Pag-ilis kay malakaw ta. Uy, hain ba kay mong huna-huna? Nagtutok man tuod ka na ako, pero pagkablangko sa imong tinan-awan nak. Ma, saad na ko. Nga bisag unsa pagkadaghan sa mga pagsuway nga mohadla nato. Maningkamot lang yun tas pakibatok ini ma. Nga puno sa kalig-on ha. Karon nga nagpalayo man nato sa Amaya. Tungod sa iyang tumong nga magpakabuhi siyang mag-inusara. Okay. Atong ihatag niya ang higayon uban ang pag-ampo nga kadaugan lang yun unta ang iyang sangkuan. Ug dili kapildihan sa iyang mga tugbaw nga mga ambisyon ma. Naon na. Yan mo yung ipatigbabaw ang hiwit niya katarungan. Ala, sige, buhi Aron makita ang katag. Ha? Abighan niya maya og nindot na magsupak-supak ta sa tong inahan. Way inahan ni mutukbon siyang anak dito sa kadaot, oy. Way lang gilantaw ang usa ka inahan siyang anak, kundi Ang kayuhan ug kalipay. correct! Ambot mataaw, Pagkabadlongo na lang yun. Igunan niyang gipatilaw sa iyang pagpakaruing ng iyang inahan. Nagpakita nga kunuhay, nagbinuotan na. Yaman-himan, misabot, pinaw kasungayan. Ang gaba, di na maging magsaba. Nagsiyaping di ang duha. Para unsa maga? Grabe kadaghan sa gipamalit nila ni Jeff. Pero unsa man ka namang butala? Unsa magiging plano ni Jeff para ni Amaya? Kung tinuod lang yun nga pagtabang ang iyang tumong sa pagpaduol kang Amaya. Musaludo gid ko niya. Pero kung pagtabang gani aron magkuba lang ang image ni Amaya, that's another story. Okay. Atos nang biya na itong pangumpra, Amaya. Nga na ito tabangan sa pag-uting kay aron ikipahimutang sa mga lugar nga angay butangan ana nila. Malakaw tagbalik, aron sugdan ang usa ka importanteng misyon. Kini! At last! Nakita na gid ako akong gipangita. Oh, sa man, my love. Ha? Tanawan ning kipost. Oh!
Perfect sa gidam ko ni mong negosyo para makalingawan sa pagpadagan nila ni Mama o ni Tita Jim, my love. Bintaha gini makamauta mo pasensya, my love. Tinuod yun na. Huwag yun ka pasagdi sa Ginoo tungod sa pagkadalaygon gyud sa imong tumong, my love. Dali. Ato nang ipakita ni Mama o ni Tita Jim. Wow! Thank you. Nga parehas mo giganahan ini, Mommy, Tita Jam. And now, ang sunod atong buhaton. Personal gyud una natong tan-awon na. Yes, Mommy. Mong, sige na. Pag-ilis na mo. Mintras ako pang ipagawas ang sakinan kay dili na ta maglangan pa. Ato din ning bisitahan, aron kung magkasinabot ta og ang tag-iya. Ato na din ning i-launch. Panamin, og tanawang imong kaugalingon sa samin, Amaya. Isa tingalig ikaw mismo, Amaya. Magkaingon gid unya sa imong kaugalingon. Nga dili naman ni ako. Oh my God! Oh my God! Dili na tuod ni ako, babe! Misamot ang imong kanindot o kagwapa, babe. Thank you! Thank you! Thank you! Paminaw. Panahon nga ni Arkasabay kaway kasi wa kilay maton. Kundi ang pag-atima na gyud sa imong kaugalingon. Aron kung makalit ka og tunga, aros pagpahaway uban nimo. Naanak ko pirmi ang gana. Ha? Iwaringan ta kandaan. Dili ko ang tipo ang gitawag nila og stick to one. Pulanon kay ko, Amaya. Mong challenge na ko nimo. Tudo iko aron mabubo na ko diyan nimo ang tanan akong gana o pagtagad. Kay kung walang puska na akong hagit nimo, ikaw na ang labing swerte babae nga akong ipunan. Kung ako ipasalig nimo, nga ako noon niyang inispatsar ang akong asawa. Lain ang akong duda sa akong nakita, bro. Oo niya. Murag yung tunay something between Jeff ug Amaya. Daan ko na nang gihimbadlan si Amaya. Nya. Saman, imo lang ng pasagdan? Musugot ka lang nga ako nang gingnan si Mama. Nga pasagdan na lang si Amaya sa iyang pagdiskubre. Kung unsa gyud ang iyang gusto. Pero sa imong gisulti karon, murag galit nga natandog ang akong garbo. O gusto na ko atubangon si Amaya aron kumpruntahon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!